Hello guys. So focus lang ta sa CRT section. Identification, parts, and yung function. So kaning CRT socket, kuan na ni siya ka wire na diri oh. 1, 2, 3, 4, 5, 5 wire. Ang usa ground ni siya mo ni diri. Ground sa picture tube common ground. Sunod na screen kaning isa ka gamay nga gikan sa playback kani screen. Kani sa focus. Kani nga wire mao ra ni duha ka supply gikan sa playback pud ni siya. 180 volts og kaning heater nga 5 volts. So kani siyang wire ni ani mga protector, resistor kung madaot ni walay hayag mo gawas. Walay 180 volts mo gawas diri anara na i-protector dito na putol dito sa gikan sa supply sa playback. So matrace na nimo dito kani diri na diri. Kaning nga wire kaning di makabuok ground man ni siya nya RGB signal. Kanang RGB signal musulod na siya sa resistor kani diri oh. Sa base aning transistor. Ang 180 volts musulod diri aning resistor. Kaingon na siya sa collector sa transistor nga tulo pug kabuok. So resistor 1 2 3, transistor 1 2 3. Mo na red green blue nga switching. So mo ni pinaka-importante sa kuan sa CRT. Makabalo na ka mo analyze diri sa circuit. Kung may mga problema makita nimo dito sa display, naara na diri sa pinaka kuan niya, mag-lose contact ni ang trouble niya ani mag-lose contact iyang mga supply. Mora na siya daot ani heater 180 lose connection. Yan pag-adjust diri sa playback sa screen ug sa focus, kini na siya adjustment diri. Kani mo diri sa screen ug sa focus. Okay? Bye-bye.